Isimbio, Robin Iklis, my God. Good morning sa tanan, labi na si taga Jilko. Diri sa Dinagat Islands. Healthy Crops Cooperative diri sa kuan. Kaninyong wire diri ba? Dugay na jud kay ni diri. Duha na ka engineer na rin taga Jilko pero wala tiwasa nga delikado kay diri sa napuyo. Nisulod mo diri sa mong area, wala gani mo nagbayad sa poste diri sa Miyota, private na mo Miyota. Pero diri ninyo ugbok na yung poste diri nagkalat ang wire diri sa Jilko. Pero wala balika. Daghan na kay matanaw man namo nga naputol. Tungod ining poste ninyo diri sa taga Jilko. Nireklamo na ko gyari na duha ka engineer na diri Unsa man mo taga Jilko, mga engineer sa Jilko, di mo kasabot nga delikado nagpuyo diri nga wala naman yung balika. Ako dili ko libog nga pagkatao. Pero unsa man yung gimo karon? Wala na niyo tiwasan yung trabaho. Giputol ram balansones, pila ka lansones na magiputol diri ang mga tanom. Pero wala ko'y problema kay balaod ninyo. Pero kamo, unsa mo klaseng engineer, nakita mo nga delikado kayo nagpuyo mi diri na bata tanawa ba ko ninyo nigmayo na barandilyan ako. Nagabok na nigsogod. Tanawa ninyo ning wire na ko nadikit kayo diri live wire ni siya. Pero wala na nibalik ang taga Jilko diri ato pan December nila giputol ang lasones ug lubi na mo. Pero hangtod karon wala na taga Jilko nga matay naman sigurong nag-cleaner diri kay wa naman balika, piste mo dagko. Tarungan niyo na yung trabaho sa Jilko. Ako musukot ko, tanggalon yung poste nga nabalikpot lang yung kuryente. E balihon yung poste diri sa Mlote. Kuhaon niyo ni. Animal mong badako taga Jilko. Kana engineer sa taga Jilko, unsa man yung gihimo karon? Delikado kay ning wire diri pero hantod karon wala niyo balika. Nagkalat na diri sa Muyota. Gamito na Mlote dili mi ka diskarte kay nga naman sagabal kan yung poste diri sa Mlote. Mayor bagyating nga piste mo dagko nga nagbayad mo sa mawa ra ba mo nagbayad sa presyo diri sa mua. Kamo mga engineer sa Jilko. Tiwasan ninyo dili kay sugdan ninyo dili na tibason. Samantalang mga mata ng balansones namunga na kipamputol kay sagabal sa wire sa Jilko. Pero karon na mataga Jilko mga piste mo yawa mo, wa ninyo balika. Kamo pa'y nakasagabal sa mga tanong, kamo pa'y magpabayad. Unsa mo klase ng cooperative? Okay ta na kung nagbayad mo sa mga kada bulan, wa mo nagbayad. Sagabal kay ni poste diri sa Mlote. Private ni nga lote dili ni sa gobyerno. Animal mo taga Jilko. O tanawa ninyo. Dua pa ka engineer ni diri pero hanto karon wala tiwasa. Nagkalat ning wire. Dili man di siguro mo gusto ka ng kuan ba kanang istorya nga ako wa jud ko libog nga pagkatao. Ningon mo clearingan, okay, sugot ko. Ipamputol ninyo ang mga tanom. Pero karon kinahanglan nga delikado kay nagpuyo diri kay bata na ko masig diodula sa wire kay balo jud mga delikado live wire pero wa ninyo balika. December pa to. Yung giputol ang mga sunes. Yapuputol na ako kay disturbo sa gabal yung wire. Pero karon asa may taga Jilko nangamatay naman siguro yawa ng mga kuan diri tingkating diri cleaner diri wa naman balika sa mga pisting mapanulay. Hoy taga Jilko. Nagpadako ar masiguro sa mga itlog. Ano wa ninyo balika diri Tarungan niyo ng serbisyo. Una-una niyo mayo nga dili ba disturbo sa mga tao. Mayor bag nagbayad mo sa muwa mo nagbayad. Kami mo reklamo daghan ko niyo mga pa mo service charge fee. Samantalang diri sa Muyota ni ugbok mo sa poste ninyo, wala mo ibayad-bayad. Daghan kay mata naman ng mga putol. Tarungan niyo na yung kalaki. Animal mo dagko. Masa mo engineer sa mo klaseng engineer nga wala niyo balika diri Gusto mo kwarta? Sayang kay sweldo ninyo. Kini kay serbisyo man ninyo trabaho niya delikado kay diri service trap wire ninyo nakalat diri sa mong bayog lote. Pero wala na niyo balika, igo ra niyo giputol mo na sunis ug lubi. Pila ka lang sunis mo na putol sing wire, tulo ka lang sunis puro na munga. Pero ako'y problema kay sa gabal lagi. Pero karon niyo kung ipabalhin niyo hanto karon walay taga Jilko ni bari nga matay, mas siguro nga piste ming yawa. Tarungan niyo trabaho.